Kol, ngano man gid nga ato mo gid masigutan kanunay gid no ang mga pare ug mga pastor. Every time mga presani mag-vlog ta. Daghang mo gud utana bahin ani nga ngano daw ato abang apilon ang mga pare ug mga pastor sa tuang vlog. Kana lang punta na Kol. Kana boy, kung nagabasa sila sa Biblia nakasabot sa tuwa, dili man ko relihiyon ang ako ang gibasihanan. Ang balaan man kasulatan gisulti hubad man ako ang tinago ni Kristo sa una sa mga sumbingay. Basahon nila na ang Biblia makasabot sila sa tuwa kay sila magdagitasan sa Dios nga anino sila ba sa tinuod nga pare o sulat ni San Pablo no sa Hebreo no, si Kristo ang tinuod nga pagulong pare. Anino lang ka sa to ba matawag kang anino kung wala ka nagabuhat. Kaya ang pare boy nag-alagad jud na maghilak og magdangoy sa gangaan sa templo. Nya si Kristo nagbuhat man uban gibuhat niyang pastor, ang uban gibuhat mananambal, ang uban gibuhat nga mga manghihilot na manas balang kasulatan. Oh na. Nya kung miingon sila gigibirahan sila man puy una. Kada day nagsigig pangoreksyon. Nya karon unsa man nagsulob mga sanina mga gisi-gisi namna sa Biblia. Nga gikalagutan ko ang inyong seremonyas, ang inyong kasaulugan, kapistahan. Man sulat ni Amos. Oh, mapare man nagbuhat ang seremonya. Okay, diba? Sila man lang ta may katungod boy sa pagpanulo sa matuod o sulat ni Malakias o. Na diha wala giputol-putol magod nila nga istrito ng dalo. Nya ako kung mga pare nga dili anino ni Kristo nga nagbuhat gid ba sa iyang mga sulugon, dili gid siya dili siya maigo. Yang kasagaran ng komentaryo dili man mga pare nakabalo man na sila. Kumukaon na sila gahi aw sila. Nya gatas. Kana ang gusto sa mga tao gatas lang ba? Gusto sila nga daigdaigon lang, gusto lang sila nga sige tama lang mo, sige ana. Maigo gyud kay sila man tagitahasan pagpadudo sa balaod sa Dios na karon daghang corruption. Ano nang daghang corruption pero tungod sa reliyon. No. Magtukod na po kag reliyon kay dili matuong uban so magdebatihay na pud mo tungod sa philosophy. Ako dili man ni philosophy nga na as balang kasulatan as paturidad sa Dios. Ana maigo gyud ka. Nya ta pare po do na si tanawa ra ng mga wali sa pare. Di ba nagwali sa laing pare diri lain na pud sunod, lain na pud nga balaod. Sa atong parokya kung lain na pud pare, lain na pud nga balaod, usab na pud nga balaod. Nga sa mga balaod ni Kristo ana. Na nga sige tag-ampo ama namo. Tumanon ang pagbuot. Ano? Tama gid. Maigo gid sila kay sila magandang kitahasan sa Dios pagpanudlo sa balaod. Kay sila ang balaod ni Kristo, dili balaod sa tao. Nga mahalok man sila sa kaluwasan nga gisulti ni Kristo. Gusto man sa hayahay. Maigo para karon maigo man sa binasa nga murag mga dumuduong pud sila. Nga ang naa sa Biblia na dito nga ang usa ka tawo tinawag himong kauban ug abyan magpuyo uban kaninyo. Nagpuyo uban nato. Tama gid, wala gid. Nahanas wala ang kasulatan ako isultira man ako boy. Makarelate na ako katong mga buotan nga pare nga nagtuman gyud, nagbalaan gyud sa mga santos. Mapaubsanon, mapasailoon. Hait gyud akong sinultian mo nakabalo na sila hait ang sinultian sa espiritu. Hait ni sinultian hinuli. Usaman ko. Ako miingon sila pud nako ako nagbuhat kog reliyon dili ko magbuhat og reliyon boy kay na naman po ko'y pulpito na ako'y referensya nabuhat na po ko anak niya tapos nagtukod na po ko akong simbahan dili ang simbahan nga akong isulti ninyo ang atong kasing-kasing ang pulpito ko kanang ilahang balaod sa propeta ba buhat-buhat kag laing buhat-buhat kag laing mga libro dili na siya maayo kanang nagdebate tanawa gud daghang mga referensya magbitbit ko nagdagan sila mga libro nga langay dili langay ra langay kung naisikat nga tao mo paminawon buhat jud basta ikaw bang buhat patay ang pulong ko walang buhat nang ako nagawali ka kung ako ani patyo nila ni akong wali panapak mo badagang kay nga impierno panapak mo bantay ha kay naagi Dios muuyog man ni tanawa karon daghang mga mga bisyon, mga mata, may bisyon nagsulti, di ba tuo bagod na. Basin ikaw pare boy, bisag ikaw obispo, bisag ikaw santo, ikaw magsulti ka na impierno di mo tuo ang tao.
Ano man? Bisag kay bisig katuwa gani dayo dili gani sila mupos og mga sa espirituhanong kasa sa tawanon pwede. Ara, kay dili man gusto ang tao mabalik sa Dios. Nya, mo tama gyud ingon gamay ra gyud guys. Nay bagong yuta boy ako nagawali ko ngayutanon. Ano man? Na may mabiling buhi. Tungod sa mga pinili, makubos-kubosan ang katalagman ug may mabiling buhi. Nga wala lamang ni sila gilain kundi giputli aron di pasaway sa Dios gimong balaan. Sa Biblia ay wala ka mo pagbalaan mo. Kaning kalibutan diri boy mo walay ang mga farmer ang mga tao nasa ubos dili na madato boy dili. Kaya mga tao nga naa sa iya sa kalibutan hon mga hakog ang tungod kay nagtuon na lang ta karon sa filosofi tungod sa tong una-una nga ang power na to ang edukasyon dili. Knowledge is power. Dili na mayo. Dili. Sayop na siya. Powerful ka sa kalibutan hon. Sa kalibutan honorable ka sa kalibutan hon pero dili. Ano si Kristo man nag-alagad nag-atiman. Sa Biblia ay. Way labot sa kalawasan. Mga pari po na nag-alagad ngano nag-atiman man ko ninyo. Diba karon sila magi-atiman. Igo yapon sila. Ang lang ako dili na ko ning ipabor-pabor na ko sa mga tao looy kay itong mga kabus. Di ba naglakaw ta sa atong mga kabus na dito no. Nga karon wa po nag-subscribe ani. Nga ilang istorya nako. Oy madaton nuli kay na YouTube na. Tanawa ra gud ng atong Dios. Walay maminaw ani, walay maminaw. Pero magubuhubo, magbilangkad ka. Pare ka nga nagkano ka gwapo kay kasanina o gwapo kay kag panagway. Pati naghanang mo like nimo. Gyapon si Susano kuno gamay ra follower no. Ipatay gani kasi nagpatay niya si Anas ug si Kaypas pagulong pare. Nga pare pagid. Masipsipan. Na mo na karon na mga sipsip. Sa to ani sipsipan ko diri sa mga naa diri no. Ato nga matay na lang tuuban ang gisipsipan niya lipoton ko. Yes, kay dili man sila gustong mo dapig sa Dios, di gustong maminaw. Di gustong maminaw. Nga makita man ako silang mamatay sila, maumbampon makilak-kilak. Sige, padayon mo. Padayon mo sa inyong tawanon. Ay dili man gusto mo bag-o. Para karon ako giayo diri nya tapos di kaabag sa kay dito kuno maura kuno gyapon dito. Yes, kay sayay kay tuboy halang ron ka. Tinahod. Tinahod ka sa ko ate. Iya sa espiritu na. Kung mingon sila nga sa ko nga buhat ako ni tawanon, dili ko magtukod og reliyon. Walay reliyon makaluwas ang atong kaluwasan. Tama. Ako lang isulti, pastor ka man o Muslim ka man o unsa man ka dito. Mupandong lang ko sa kalay sa espiritu. Kaya binunyaga naman mo. Siya wala sila kasabot ana. Mingon sila sige sa pabunya kapan wala kamo ni Tony Juan. John 16 basahan ninyo. Tama gid. Ang pagpainom daw mabalik sa kung kalibutan dili sila kasabot ani. Dili gid. Nana sa Biblia oy. Tanan akong gisulti na sa Biblia mo nang paghubad nako biblikal dili tawanon. Tama. Pero nga no, pero nga no i-insist mo gud sa Romano Katoliko pero nga ang simbahan nga ang ilahang ginasudlan karon tinukod gid ni Kristo. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Makikaway magyud ang kalibutan hon boy. Makikaway gyud ni Kristo lansang gyud sa cross mo nang pirmi nilang gikwenta si Kristo sa cross gusto niya ipapatay pirmi. Ang cross tunglo na. Tunglo. Ako nang gi-explain tanan. So nagdala kag cross kumbaga gitunglo ni si Kristo. Tunglo man ang cross. Base sa una pag ana na. Gitunglo nimo kay wala man nimo gibuhat ang iyang mga sugo. Nya may balik ra ba sa dili kalinaw kundi espada. 200 years 2000 years lang iyang gikuan. Di sa gustong tagdawtan nga patyon. Bara-ibara siya boy. Bara-ibara siya kay tuwa sa salangit tagalingkod sa tuo sa amahan. Nya magpabilin sa salangit magpadala sa tao pod nga Mesiyas. Magwali nga yutan-on. Ang ikaupat nga saksi. Ang ana-ana sa balang kasulatan. Pagsilyo na ko ni daghan ang gawas na ng mga maayong mga pastor, maayong mga pare. Bitaw no, daghan daw kayo ron. I-preach ninyo nga way purgatorio. Kanang purgatorio para makakwarta na dugay na matay, makakwartahan pa. Tama gid. Tungod sa seremonyas. Daghan po nagwali na ron nga walay purgatorio na. Tung pag-open ha. Sukat na open na nimo ang silyo. Ano lagi? Tulo ka tuig ko. Og hinilak ani. Ato, dili na nako magamit ang akong pagkatawanan. Tama biya ko. Kaya dili ka pwede gamiton sa espiritu. Tama to silang diday. Ito na naggamit ng posisyon na magpataas na ko pasudsulod sa espiritu. Dili ka masabtan. Dili ka. Kaya nga naman, mabalik mo sa taon na naman kay kabalaka. Ako, di na ako mabalaka kung kwaong ko sa Ginoo. Karon-karon dayon, pwede na.
Kay kung magwali gani ka ngayon tanon boy, kalibutanon mabalaka man ka. Di man ka gusto magantos. Mabalaka nga walay mo hatag sa mana. Kanang nga mga kanang miingon nila nga ang yawa daw maot kurog dagway so ngayon dili ay. Gwapo kay na boy. Gwapo sa nina. Na sa Biblia ay. Murag mga Diyos to na silang mga una-una. Di ba? Na ay bantayan nyo na mga mini magtutudlo. Magpabutan-butan, magpaluloy po. Murag bitin ba ang itaktok nun? Maayo po na sila manulti. Tanawa. Dagan kay may go anak ko lay. Kaya kung miingon sila nga ang yawa katong naas mga daw talo kay itong mga kabos katong nagbisog mga bati kay mga nao. Karon magkililimos na inong imo na yawa loy kayo. Bali man dito boy, antong loy bali boy. Mao si Pablo gibali gipatuwarik sa gibali siya ba. Nga ang gigamit niya yung pangalan niya naglingkod dito hari noon kay pamatay man nila ang mga apostles kaniadto. Wala mo kaalam. Wala mo kaalam. Wala tayo kahibalo sa kalibutan pero naikaalam sila sa kalawasan. Wala ko karon. Wala ko. Kung miingon sa birhang pare ay kabala ka dili man ko attorney, dili man ko doktor, dili man ko na pero doktor ko nga pinili sa Dios. Tama. Nagatambal ko. Tama gid. Nagdoktor po ko pinagi sa espiritu. Ako tapakan ba abunuhan ang mga libaong niya patagod ang mga gansanga sa mga espiritu ng mga hiwi nga dagang paglukso-lukso. Hiwi ang ato ang mga pagampo eh. O kampo surrender sa Dios. Ihatag mo ko galingon nato sa Dios. Kaya kung dili nagampo lang ka anang anong dagang mga nangamatay, dagang mulaglag. Mapatay lang gyapon ta kung miingon sila karon hayahay sila karon nagdahunog sila nga mamauli tapos managros. Kundiin gani ang mga patay dito pod ang mga tapok ang gila diin gani itong mga tao nagsig suborno naghatag nila hayahay tapukan po na sa mga gila nga magsayaw-sayaw pa ni sila mga igo. Naapod sila dito. Nadungog ang atong pangampo bisig dili pa ta magsulti. Anong ingon sa palakpakan na toon Dios, ilaglugan na toon Dios, labaw pata sa Dios. Kanang magbubuhatag seremonya amahan kini awas imong mga mata unsa man nagsugo ka sa Ginoo. Murag ginsulto ang Ginoo ba? Nakabalo ang Ginoo sa matong mga tinago. Tama rin no. Mo nang uban nga mga korupsyon ng mga tao maana ilham lang tulubagon do mo kulog pasabot ng biya mo ana. Karami yung walang palakpakan na to ang Diyos, hindi po na mayo ko. Hindi, pakana, pakaruing no na, sip-sip mo na sa imong agalon. Kumbaga kunuhay ba, ikaw malipayon sila ba nga na dito nagasimba, palakpakan na to ang Diyos, palakpakan to ang sarili nila eh. Naana sa Biblia, kung palakpakan na gani ka sa mga tao, pasidunggan na kayo sa mga tao, syaro wala nila na nabasa, pagbantay mo, kal ka nang nagsigig, dagdag anak sa Ginoo nga dili mo angay daygon, patay man ang si Kristo nimo, di ba? Patay ka, wala man ka nagabuhat. Kana magdaig sa Ginoo ko labang nagsimba nga orang magdaig sa Ginoo nga magsayaw-sayaw nga lukso-lukso ana. Nagingon ang Ginoo ana. Paglipay raman mo kaya na ako kaninyo di wala. Wala na sa Biblia. Unsa man na? Nga unsa man na nagsayaw-sayaw? Miss Father Darwin sa Dancing in Satan Company. Satan Company. O niya tapos nagsayaw man sila. Nga karon ako i-komentaryo pa ko nila ayo panigarilyo nun parang muto ang mga tao nga sige lang kog antos sa mga tao nga kung sige kog wali sige kog istorya ana muduol pa kay mga tao nako mo na ni problema. Gusto na ko magbuhat-buhat kog tawhanon ya mo to gabi naghila ko kay ngano gitawhanon tan ako gabi ano daghan pa man gyapon ang nagduo nagpahangyo na ko mga espiritu mga tama gid tinuod na. Mula ka naman po ko kay nay espiritu suguon na sa amahan budahon wala dito kumakaya na ko pero kung dili na gahig ulo ang mga tao. Ang mga dato hinoon isamot inong kadato ka dito hinoon nagsuporno. Kung nahimisa to dito. Bala mo anak. Ako isultigid na ko ni siya. Mao ni ang ipangutanan nako sa kauban ng mga amigo na kumpare sa unang Holy Trinity bato. Bantog na miingon sila mabuto. Nya, kumiingon sila nga bad ko ting anong niagi-agian mo kog pare dire pag sa chapel pag magsulod. Ano yung ko nila dire? Di man gusto nako. Dito mo. Wala ko nagbira nila ay wala ang bira ay. Gisugo lang ko sa Dios. Nga isulti ang kamaturan sakit jud kayo ni. Sakit jud kayo. Mukhaon na sila gahi ang magpaubos. Mo ni lisod kay boy. Tama gid na.
Lisod kay labi na dako kag grado, dako kag kaalam di sa kalibutan, sikat sa kalibutan, wag di magpaubos. Mao din nga masayon pa ang kamilyom sulod sa lungag sa dagom sa mga dato. Kadang mga malamon pod masayon pa katong walay grado. Pero bright ba malamon. Wala lang sila kahibalo sa kalibutan pero bright na sila sa espirituhan. Dili man ang kaalamboy, dili man basihanan sa imong pagtuon sa kalibutanon, kay pagtuon mo sa kalibutanon puros mo ng mga philosophy, puros bison facts, tanan dito, pero ang mga kaalam boy, bisag wala kay grado nya maalamon ka montong mga karaan sa unang panahon walay mga grado boy, respetado pa sa mga anak o ang anak nato sa mga kaliwat o siyang ginikanan. Pero karon wala dai respeto. Nga kung makaluwas ninyo ni ang pangalan ni Kristo ang kaning reliyon ngano mang naon sa damang karon dagan sa kalibutan, tama na basta sa itong gobyerno balaan sa gobyerno porting pandakop sa mga pobre mga LTO po rin pandakop na dito pero sa naawa ang suna 2 million at 20 million ang gasto nga katong mga kabos nga init kay mga kabos anton init nagkuan wa gitabangan katong naglingkod ka milyon ang gasto